Kanyang laki din! Adda ka manan? Oh, manang ko. Nene, ara ko panak matadagusan. Di mo unay irutan ata ni, jak makaangas. Sapay naglukmag ka. Unay kamatan manang, tawyaw nakpay laang mat. Imay ka manan iti kalman, ita adda ka manan. Manang, awan bagas mi. Kat, nang tedak mat iti kalman iti limagasot. Takunam, awan gatas dagiti anak mo. Naibusan na di kwarta nga inted mo, manang. Ala, ingka mangala di ta kusina iti bagas. Ay, thank you, manang Mila. Nagsingpat ka talaga. Ne, inibus-samot amin ni April ti bagas. Naibusmot ngagpay sunday tabagas di ta pagbagasan bakit? Ay, jak ngamin binantayan kat iti nangala iti bagas. Katbaya mo na. Awan siguro kananda. Nga makadlawa kon lakay. Inaldaw mo't nga umay dumawat ni ating ko dito'y balay iti kasapulan da. Kat nilakay na ngamin ngay. Jak manamaw. Ay kat ibagambat ngagtrabaho tapno masuportaran na ti pamilya na. Gumatangak manen iti bagas kapilitan. Onya, nakaluto kan bakit? Kasano kumama kaluto Kat di mo mat kayat kagaw awir. Aglisi ka man. Sa kala umay dito'y kusina no mabisin ka. Nakaungungat kamatan. Pudno mata. Di ka pa'y makain now. Kita man. Napuno day talababo iti iinnawan. Kat, siyak ti paghinawam. Day talang cellphone ti aramidam. Partakam kiti tagluto, tamabisin akon. Saan ka nga unget dita? Tadada lumaad ka. Si Martungan nga agsangit to'y anak ko. Ay, mabisinak matan. Di matlarumwaran iti kusina nila kay. Payman? Pernan! Sumungbat ka mat Oo. Siyak matan ati mangan. Umay mo matan awiran ni baby. Ay na, nabsuga ka talaga. Awiran matan ni baby ta siyak ti mangan. Irwar mo mata. Ipasyar mo di tarwar. Kalkalpas ko anangan. Papag naanakit din, nagmayatupay ta agilad no kastoy nabsug ka. Ni, apay nga agilad ka ngay. Agaw awiri ka kunak mo, tisyak matimangan. Awanan ti ka na. Anya, di nakimbat yan? Basit lang matinlutom. Kasano ngay? Kurang kong tupay. Nagrawot kan? Imbag kumamot ano nagagat kang agtrabaho? Nanang, adaman lang damagakan ka. Anya da ita. Anya ti trabaho ni Pernan. Ni Pernan kunam. Ada ayam trabaho na. Ha? Awan trabaho na? Ay awan. Nabayag nga dalaangan iti balay da. Ay, isumat lagayam. Isumat lagayam nga. Nga umay laangan ag dawdawat ni April iti balay iti kasapulan da. Ay, katsaan mo't nga trabaho di asawa na. Kasanungay. Ay, makaungetak sa nanang. Siyak matan timang bibiyag kadakwadan. Ay, ayan nga ta dito iti idul-dulin na akwarta na ijay ang babae. Awan mat dito bulsa ti dastar na. Anya ti pero kam dita ha? Ne, anda ka matgayam dita. Ay, awan. Kakautam mat dita bulsa ti daster ko, nakasabit dita diting. Uy, saan mo ta? Anya saan? Tapna mom, itay ka payakit kitaan. Bakit? Anda ka di kwartam dita? Siyak pa iti pagdawatam iti kwarta? Paglud ko laang. Paglod mo laang, ngamdawatam pa'y kanyak? Naglaing kan, Pernan? Ikanak mo no saan? Nene, apay takap-kapal na. Di nagay magkaniti kwarta. Aha. Ay, Kwarta. di mo alaon day tatay gatang ko iti gatas ni baby. Sa nga gasot. Ay, adan paglud ko. Isublim kanyak day ta, Pernan. Di mo agawan
Mapisang, sayang. Itan mo kanya kunak ni. Ah, kaya't mo ti makiinagaw ah. Napigpigsakam iti sika. Kwartak day ta! Isublim day ta kwartak! Ay, Stone, jakon kaya timang tad. Kanya mo tan manang, limagasod lang mo ti daw tumato ka kwartakan ka. Ay, ibaon mo nga min di asawa mo agtrabaho ah. Di namot nga rod kayat. Ay, dagdagam nga agtrabaho. Kat, di nakarod kayat nga ikan iti kwarta. Saan? Tapno mapilitan day ta asawa mo agtrabaho. Sige tani, awanan lud ko. Bye. Oh, bakit? Ni April J. nawagam? Wan tadinak mo't sardengan at teksan. Dumaw-dawat manan iti kwarta. Igatang nakano iti gatas. Ay, kaasimot day takabsat mo. Tanakatumpong iti sadot nga asawa. Ay, jakon kaya timangtad. Ibaw na di asawa nang agtrabaho. Anya nga, ititad ko kan kakwartahanak ka. Mabisinan di apo ko yun, nanang. Ay, di nakman konsensyaan na kasta. Awan at talaga kwartak. Ni manang mumila ti mapan mo pagdawatan. Di nakarod kayat nga ikan, nanang. Di nakan ikan. Wan, nanang. Kasarita man kit di. Barang sikat idenggan na. Kat ikan nakto ni ti kwarta. Ayan ni Mila. Adadyo kusina, nanang. Apay aya. Kasaritak man. Mila! Mila! Adaak diti kusina, nanang. Nagsarita kayo kadi ni ading mo, April. Inawagak. Imbagak, asaan akon amang tad iti kwarta no kasta dumawat. Ay na, kasyam kadi ni ading mo anak ka, takaasim. Imay kayo kadi dito'y balay mi. Tapno agpakasi kanyak, nanang. Napandak kinasarita ni April. Katawan mo't pulos maited ko a kwarta. Bayan nyo, tapno agtrabaho di asawa na. Kasano ngayon, numapan pa'y lagtrabaho into no may abulan. Awanan ati gatas di anak da. Ay, anyakat ni nanangan aya. Taumay pa'y lamang konsensya mo. Kaslang amin mangmangag ko, ti pa nagsangit di apo ko. Gapo tamabisen. Ay, masyanak, anak ko. Ayan man, Lecha Fernan. Kunana amapan agbalod. Awan matlangan nga gawid. Sapay nagado teramidag. Oray umayla kumamot agaw awir. Fernan! Sapay sana sumungbat. Ay, nagadupay tilalaba ah. Uy, darling. Talaga matalab ka. Si kalang ti ay ate. Win. Mamati ka ko makanyak, darling. I love you, darling. Darling kaya ba? Ha? April. Adaw awaga ma darling mo? Siyak nga sa awam? Di nakpay pulos maiturad nga awagan iti darling? Kwa. Babay pa lang darling. Makaungatan ni bakit ko. Bye, darling. Kita ka man langit. Hoy! Agsubli ka ditoy! Awalang arudong trabahom! Agbiro ka pa iti sabali a darling mo! Ay, sa dino ti papanamba kahit. Mapan ko man bisitaon ni April ije balayda. Ay, kat nasayat tamalagip mo abisitahan ida. Saan mo't ngaminan nga agtitext? Manipod idi nagsarita kami. Gimura siguro Namin anon nga inawagak, ngam saan sumungbat. O di gimura. Iso asyak man lang ti mapan ije balayda. Ay, kat, ala yung kapasyaran ida. Una. O sige, inakon lakay.
Sige, alam amin ang dagita pagan anay mo ta pumanaw kan dito'y balay. Talaga pumanawak. Kunamlan asino kang agsasaw. Pumanaw kan! Tagdan na kayo ni Jaw, awagam iti darling mo! Asino ti ada darling na? Aha. Manang Mila, itayak pa yung agtuk-tuk-tuk di tari daw. Ngumawan mo't mangilukat. Iso nga imunagaklatan Day tamanang mo. Da kayon ti agkadwa. Apay, anya ti mapaspasamak. Apay agim impaki ka. Ni April kanayon naknapain. Kasanumad ngamin manang. At kasasarita na iti cellphone nang awawagan na iti darling. Anya? Patyan nyo matdeta babae. Tilay bagbagana. Awan lang nga ro trabaho nan. Makitarling pa'y laang iti sa bali. Ay, wan nga ro Sige, agkadwa kayon nga kabsat. Di ka kaiso na nga igatang ko iti gatas. Inagaw na kanyak, manang. Ay, Pernan, nagturad ka maten ang nangaramid iti kasta. Sikat ti lalaki. Intaray na, kat pinagload na, manang. Oh, agasam day tangay naramid mo. Pumanawak man langan. Tasadino ti papanam. Pumanawak kaon. Tawan mo't lang kakampik ditoy. Awan ti pumanaw. Anyamat ang tikastoy. Pag tinulungan dakmat ang agkabsat. Nagpaspasensya ak idi Pernan. Ngam ita, lumipak akon. Ha? Sige, panawam dagita ginam talipakan kan iti left and right. April, nawamot ani manang mo. Di ka ba tagtagtagariditan? Sige manang, lipakam day ta lalaki. Unay kamatan. Last chance mo dayto yan, Pernan. No di mo pa ila suportaran dayto'y pamilyam. Saan lang agsumbangir alipak ti maramanam kanyak? Buksingera ni manang ko kunamsa. Diyan mo dayta. Awan mo timbagbaga makasta, bakit? Kumusta nga iti pamilya ni April, bakit? Inungtakan nila kayo no? Anya, nagturid ka na nangaramid iti dayta? Nasang patak idang agap apa. Plano ni Pernan ti pumanaw. Ne, apay nga panawan na ti pamilya na. Linapda ka. Mabalin ayamot a panawan na lataydan. Linapdam? Binotbutang ko Anya? Bakit? Ayan nga, Jay, para trabaho ka pantalon ka. Nakasabit ije si Led. Apay aya. Bapa na kagtrabaho. Mapan ka trabaho? Una, umay tumanan ni manang mo dito'y balay. Siya tumanan ti pagpupudutan na. Katwa na. Talaga mapasamak daytan. Huwag sadut-sadut ka. Talaga ka di analay nga dumanog ni manang mo? Nag-champion iti boxing. Women division. Ay, diyan ka mo dita Ikakitag trabahon. Ay, ibaga nga rin kinimanang mo Ano pa na kung nagtrabaho? Wan, dayta ti bagaking kwa na. Sige, tayo nakagpalas. Tayo na ako nagtrabaho. Ay, unayin ti anak ko aya. Day, daragsak kayong agina Winana nang. Agay ayam kami ka ni baby ti tiruar ti balay. Tanagpudot di taunag. Ayan ni Pernan. Aday di trabaho na, nanang. Adan trabaho na. Adan Duapay kit di ati trabaho na. Ay, di maya to kasta. Apay, pudno aya abinot-butang ni manang mumila. Nanang. Ay, kanda saya at mata. Oray gayam na kutong ni manang mila tanaturad. Iso singpot nila kay na. Tamustrahan laang ni manang mo iti danog. Kastao na yan abutang nila kay na. Mayat atuladan. Unay mo't detan bakit? Nayawat ko nga rod amin na asweldokan ka. Kas kamot lahud aparan. Kapkapa mo't amin na nabulsak. Amok nga men nga ada ilamlamang mo. Anya kalakid din na ya. Awan pa nagtalag mo kanyak?
kalak, ha? Oh, anya da ito 5 gasot di tabulsan, ha? Neng. Dapay gayam na bati ali magasot. Kunak nun ay awat ko aminan kan ka. Agin-agin ka manan. Ay, jak binilang nga gusto, jay nayawat ko kin ka. Kayat mo da ito, ha? Nini, hindi naklayatan iti danog ah. Sino nga iti mayat amadanog? Di kagkamkamal Pernan. Amo mayamat ti dumanog. Nagpasuro ako ni Manang Kumila, tap na mom. Anya kayo matan? Pamilya kayo ti boksingera? Wan, iso asan nakalukwan si ka, Pernan. Ay, saan mo't ka? Bakit? Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay. Apa yan? Apa init sang sangitam? Nanang, yakon kayat tiag biyag. Na, apay, naumakan amang mangan itiin na po. Ito kayo ba't nanang? Nasakit lagarutan tinakam ko. Karakaruan niyo pa ilang mo eh. Apay ngamin aya, ibagam Nanang, madudurog launay tirik na. Nasakit ti puso. Dadagsan ti barukong ko. Agraman ulog. Kurang lang agraman ti kidney. Anya, ay di ka maawatan. Nagadumatan tinasakitkan ka. Apay, di ka makaangas kan makaisbaw. Isuan na sakit, de takidnim kan pusaw. Sana nang pinahilag kami ni Ursula. Anya, ay, makapalak ka matay. Naya, apay nga ang katawan, anak nanang. Ay na, apay, agbay may salang ayan ni Ursula a babae. Nagadumot ti babae simbar. Isu adi ka unay lumdaang, gapo di pan nakapaay mo kuana. Tadang, kastaunay ti sangit kanu ni pari simbar. Apay ka now? Kanu kastaunay ti sakit tinakam na. Gaputi panang pahiking kuanan ni Ursulang. Ay, unay ba day tanga Ursulaya na inabit iti kastaunay. Na inlab iti kastaunay nga taay ti day tanga Ursula. Ay na, siguro dadang. Kasla si kamot dadang. Kastaunay ti pan nakainlam mo kun ni baga mau. Ha? Ni, apay amul lagatan na ngay. Di mo ibaga saan ka na inlab kun ni baga mau tatang. Kasla mapumpunas nga ro din tirik na kingkwana. Asino nga tatimang kayat asumublat. Anya, may unay mo daytan na panuno mo tatang. Talagang adda dimdimun nyo ti panuno mo Ay na, nasantuanak mo't abasik. Basing nga. Apay nga rin akas ti bagbagamay, antana. Ay na, joke only baraw, joke only. Di mo man ibagpakakin ni misis ko No once nga maamuan na, sigurado. Di na man ang pagustuhan iti may sa Domingo. Ingawan mga alay taharak ang pulutan, Arvin. Anya? Sige na pare. Kaya't ko taglambas si taharak. Paring malipatak ti lobong ko. Ay sus pare. Muday dati ka mo mapasama. Saan ang ngarot mapan na? Unay gamatin pare. Umpay mo ti ko na matumulong ka. Ay na. Apay ko matulungan kang agbartag ngay pare. Dakis day ta iti health mo. Health dita. Awan mo't langin si Sir Bitty Health. No sana healthy ti puso. Apay saan aya healthy day ta pusong pare? Saan nga ron pare? Apay ada ka rin sa kimaw. Ay na. Awan sakit ko iti puso. Kam sana healthy. Gaputawan mo ti ken inay labyok.
Anya? Pinainak nga rin ni Ursula, pare. So kahit ko taglamas si Tiara. Isungin ka na. Agkatangkan ko na. Ay na, sana pare. Sana dahi tati pakadadalan ti biyag mo. Saan lang ni Ursula ti babae. Adupay di tati mamam mong pare. Ne, ading. Agur-uray kan sa tilugan mo ah. Wan manong, Uwan gaya. Anya ka di tinagan mo? kurason manong. Kurason ga ang tinagan mo, ading. Wan manong, si Kangay. Anya tinagan mo? Siyakmat ni Sember, ading. Sember gayam tinagan mo. Wen, kat agyaman na ka. Kapag tayo imbag ang tinagan mo. Awan matdakas na no ibagak manong. Ngam, amangan mo dagungit. Awan. Amangan mo no, agong tinobyo, no asawa, ading. Awan pe asawak manong. Kan awan nobyo. Ha? No kasta? Mabalin nga rod, ading ko. Mabalinti. Mabalinti, agaram ken ka? Awan na manong. Mabalin. Talaga na'y dumduma mo ni pare si Murada ta. Apay ka di ba raw? Kano, ar mo na mo adagos ni Corazon. Ne, kurason manin itan. Saanan nga Ursula? Kano pinain ni Ursula tata. Wen nga rod ba raw? Barang ano aklon ni kurason? Ay na, sapay kumaa tata. Tanay, idi pinain ni Ursula. Kaya nakano alipatan ng tilubong na. Anya? Unay mo dayta na pan naka-inlab. Ay great kasta talaga tata. Maawata mo. Among matindirig na timayin lang. Tada asawam, tata. Kaya mga asawa kang aminin atap no among matirik nana. Ay na ba mo. Awan mala ti Serbina no di na pagustuhan iti makadomingo ako nam tata. Na, depende dayta yung sa bagay, abagan no pahinda ka lang, normal. Ay, Kat ibagam tumot akayat mo alipatan ti agangas. ay na, sanda ka pa yun tata. Kaya no habulin ti chicks na ito. Jay lang nga na, siyak ti manglik-lik-lik ka na kwa na. Abaw! Kumusta nga'y simbar? Sinong batan nakakadin di Corazon? Saan pa nga runana? Nga, anya ti panagkunam. Adda ka di tinamnamam kan kwa na. Diyak mo. Kasano adi mo amaw? Kanompay mo imbagana. Ay kat obserbaram Amangan matnumang namnama ka manan iti awan. Ay na, di yung amin ibagbaga at ikasta na nang. Ay na, basta na ko. Kita man na imbag. Gaputa jak kayat nga agsangsangit kan tumanan. Gapulang kini ayan. Apay, sinaay ka sinaay Corazon. Masurunak nga rod iti dayja sember. Agkarasubli dito'y balay. Ay na, agayat nga rod unay kan ka. Ngam awan met nga rod ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Anya? Un friend, day tatipod no. Kat no awan ti mariknam kan kwa na apanagayat, ibagamon ang nasapsapa. Tapno saan amang namnama iti awan, jay tao. Ay, papanam ka ni paray. Sarong garak man ni Corazon, pare. Anya? Anya dahi tawit mo ay. Ay kat makitkitam ahaf ka ba na bakas na magang pailangan man. Anya?
Katisuman. Sa bagay, anyangay na kita nakaiko pagparay. Asukar, mantika, asin ken masida. Ay, saus. Nagadumutin na ita pare simbar. Abay, agkabalay kayo ayan. Saan pare? Mapanak na garam. Anya? Wan pare, isagot ko dahito kini korason. Barang sungbatan na ti panagayat ko. Swerte day jay ako rason aga-aga. Apay ka day? Kat no na ibagan ni Arvin nga adda awit na abagas pangkusina kin masida. Wan, ta iso kano ti isagot na kini Corazon. Agasim manday ta. Wan, kunak no di na inibus ti kwartana. Ka-impurchis na mo't amin, iti impan na iti balay ti armen na abalasang. Kunak nga raw nagkabalay dan, iso akas jay kaado ti kargana. Takas lamot tin agbakwait. Ay na, iso nga raw day jay ti naidumduma nga anak ko. Naidumduma ti diskartina. Ala, bayaan yun kaka. Sa nabali Barang san apaayon ni Corazon. Tapno san na masayang ti effort na. Ay na, para ka di kanya ka talaga dagito, Sember. Wan korason, imbes asabong titid ko ken ka, bagas, pangkusina, ken masidalatan, tapno pag numaram, Ay, agyaman na ka, Sember. awanan niya man na korason. Inaramid ko lang dahil gaputa ay ayaten ka. Amom ka di, Sember. Naidumduma ka at talaga kadagiti amin nga agar-aram kanya. Talaga, korason? Wan, gaputan na idumduma ti wagas mo amang ipakita iti panagayat mo kanya. Kastaya, korason. Agyaman na ka, no talaga na idumduma ak. Wan, Sember. Naidumduma ka talaga. Naidumduma ka talaga. Gaputa si kalaang ti awan Apolos tinamnaman na. Ha? Anya? Wan, Sember. Pasensya ka na. Ngumnas kan adiretsaan kan. Pasensya kan, gaputa talaga nga awan ti mariknak a panagayat kan ka. Anay ko, nasakit na talaga tiringnak. Abay yun pare. Kasano pare? Pinainak manin ng korason. Anya? Daragsa ka nakpaidim pa nga na siyang tinaidumduma. Katag iti aming agar-aram kan ko na. Gayam, sa bali ti kahit naasawan. Makapatutog lang itirik na. Naidumduma ka. Kasano makapadudog titirik na nga eh. Makapatutog itirik na. Kaputas sa kanulang taon na pulos tinamnama na. Huh? Katag iti aming agar-aram kan ko na. Ay, unay mo tingay. Pare, nagsakit. Nasakit na talaga. Ay, anyangay pare. Talaga kasta. Saan siguro ada kayo tinaituding para ititunggal may sa pare. Sayang pa, yimpan ko yung balay na apagas. Sayang niya asukar. Diya asin. Diya mantika. Kundagi diya masita. Siya lang kumanti ng sita. Anya, sana pinadigwan pare. Nasakit pare. Sabay, insang sangbut ko tinakikumboy piman. Tapos talang ingatan ko kalagi diya. Gaman yan. Takas tulang gayam. Tisubat na. Ay na, Corazon. Di ka lang maasyan kini Sember.
Apay, saan mo't nakakaasi tapno ka siya? Saan aday tati kahit ko asawan? Nagadutin inted na kan ka, ng pinaay mo laang. Anya nga rod taramida. Awan nga rod tirik na kan kwa na. Alangan mo't apilitak ti bagik nga agayat kan kwa na. Kat awan mo't nga rod ti sumgar adut-dut ko kan kwa na. Ay, pinaay mo kumangarod adagos idi pay laang. Tapno saan nagsayang iti panawan kan ka. Ha? Sa pa'y ribo-ribo tinsagsagot na kan ka. Agasam nga'y, bagas, pangkusina kas kadamasida. Arig na, kat nagbagasam lang di tao. Anya? Ni, apay, kasla na sakit tinakam mo Glenda. Saan? Ibagbagak lang dayta. Nga makaungot ka gapo siguro tanapaiswan ka. Ala, nalukmag matan di tarakan ko abaka kan baboy. Wow, nanakaw. Partyan tayon alanang. Anya? Wala na. Isumat lang a pinaanak ti babaya kahit kung ikasar. Ay na, kat saan laang matakasar ti pakausaran na dayjay. Uray pa na. Impagarup ko naklunan nak ni Corazon. Yung saan magaya. Isong awan di sir-sirbi dagiti tarakan ko apagkasarmi ko ma. Anya, ay sika mo tanak ko. Bayam dagi taraken mo, taadan to ti pakaaramatan na. Nasa isaya at pay ano ilakom. Ay no, sigurado ka kadi iti ibagbagang pari simbar? Un pare, partyan tayo kit din tayo baboy. Iso pa pulutanan tayo. Ay no, sana pare. Ilakom kidi tapno damot ti pagkwartam. Awan mo't lang ti sir-sirbi amin. Pinaanak ni Ursula, pinaanak man no Corazon. Apay nga ta dinak mayat. At no, naidumduma mo't ti diskartek nga garam. Ay no, di ko nagparikot pare. Talaga akasta ko nakmanay. Pare, Pare, di ka mapukawan itinamnama. Mga barwan ang kamanan pare. Bayam na gititarakan mo. Ta isaw ti pagpunam. Tano ko na mapartindayaw. Awanin na. Kanan tayo lang iti may saldaw kit na ibusang. Sika, tilugay pare. Ay na, husto ti imbaga ti kumparim anak ko. nanang, Saan aga po ta pinaay na kadagiti inaram mo, kat mapukawan kan itinamnama. Saan laang ay suda ti pagtaytaya kan tilubong mo, iso adi ka man agkasta-kasta. ha, Kat isumat, naimbag ta isaksakit na katigayim mo. Kasano no pinarti yung agpay suday baboy mo, di lugi kan. nanang, Panunutom na imbag, anak ko. Di ka man agpalpalugi. Kat intun sumaruno, kitaam ngamin nga umuna ti ararmam. Obserbaram ida na imbag, taamang nga nuluklukwan da kalaang. wala na. Di akong kati makatumpong itikaskin ni Corazon kin Ursula. Awan, damo lagayam anaanos lagi jay. Manangkundaway daw gayam. Ay na, alakat husto na anak ko. Di mo sayangan ti oras mo, anagaram kadakwada. Kasta talaga ti bihag, anya lakit din aya. Saan ko gaya man napatuloy nga ipaparti dagiti tarakan ko pare? Ha? Wan pare, Kitwam magamin pare. Jay ko nagngaruting ka. Pagpuunam ki. Day. Paadwam na kititarakan mo. Tapnod na tilakaw mo. wan nga rin pare. Ay no. Nasayat mo ata na kapanunot kan pare. Wan pare, saan lagayam ata Ursula kan Corazon timang dadahil iti biyag ko.
Kitwan mat pare. Anyat among ngay. Ang mga numakaasawa ka iti kaslarina. Ha? Wan pare. Wan saan. Ang mga saan pa yan ay anak ti kaparagpagmawong. Ha? Unay mo tinda ita. Saan pa'y anaianak ti kaparagpag ko? Digat no aganak, ang mga nulakaya tuunayin pare. Masapul akong puweta kiti poste. No ilalay ko ti alak me. Ay nam. Mas na pare. Di ka mapukawan iti namnama ko nakmanayin. Dumteng to ti talaga para kinggam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Una yan ti kastoy ay. Christmasen. Ang awan mo't lang makukwarta. Ay, puno day tanakunam kumare. Christmasen ngam empty ti wallet. Oho, patyamat. Si kapay ti maawanan mat. Anya, saan nga ibagbagamot kumare? Ado man ti paggasgastusak. Isu nga ita a Christmas kat aw makukwartak ya. Ay God, nagpadatang arod ano kasta? Hay, makapasado ti Christmas o kastoy laeng. Barang man no, addan to ti agawis into no 24. Jay ado ti lutuan na. Tapno adamot ti pakairanudan mat ah. Awan mapantanto makipangano adagawis kumare. Anya lakit din aya. Oh, abay agas na tilangam. As na dati nagdagsa na parikot mo ah. Asino kumangay matisan ang makarik na iti sasadot. No kastoy a Christmas nga awan makukwarta. Ay gadaganos ka ah. Ha? Idi ngamin napalpalaba sa bulan. Ado tinangaw-awis kan ka amakitangdan. Ngam nagsadot ka mo ngamin. Anya nga ita. Awan laki nga ron ti makukwartam. Anya? Pudno man. Nagsadot ka amakitangdan. Iso nga ita Christmas nga ka. Nagadumot na na ibagam? Ti ko namgit de. Napaisuan ka itimbagak. Iso akasta ka. Salbag ka. Anya ngay nga tantilutwan tayo inton Christmas, nanang. Kay, si kaman no anyat lutwa manakaw. At damot kwarta mi kindi tatag mo. Isun ati igatang mo iti iluto tayo. Kat alaa, ibagayon no anya ti mailuto. Tapno ilista kon. Ta one day before Christmas, mapanak to ije ili. Sapsapa ti mapan, tapno sa anak ton nga agap apura inton 24 ti morning. Ay katun ala, ilistam nga raw ti magatang. Gumatang ka iti 2 kilo a macaroni salad. 2 kilo a pancit. Gumatang ka mutlaang iti ingredients ti lasagna. Tasyak ti manglutaw. Ay, nanang. Gumatang ka pa'y iti 2 packs a hotdog. Tapno addaman mo ti ituntuno dagiti apukaw kabayatan ti panaglutluto ta. Nanang. Oh, anya pa'y. Dayti kadilaan. Gumatang kamutlaang iti 3 kilos a bangos ken 2 whole chicken. Oh, sige nanang. No addan to pa'y ti mabati iti kwarta nga inted ko ken ka, makaamukan taon amang igatang iti mabalin tayo nga inayon iti lutun tayawan. Uray dito'y tayto amin balay nga ag Christmas. Ayabak damanang mo Kristen ken manong mo nga uskan. Nanang.
Oh, si kamag gayam kumare Gina. Nakapalas ka man, papanam. Mapanak ijay ili, kumare. Kasta ka di? Mapanak gumatang iti lutwan mi kininanang inton Christmas. Hay, naimbag ka pa'y kumare. Tadalutuamin doon Christmas. Ha? Siyak ngamin, maturog at tulaengan. Walang pera, walang handa, at walang jowa. Ay, nagkasangin ang biyang kumare. Anya? Ay, unay kan kumare. Ket no awan lutwam, umay kanto ijay balay ang. Ha? Adu ti lutwan mi. Umay kanto kit di tatulungan nak nga agluto. Ta ijay tayton amangan. Ay na, agyaman na kumare. At dami lang ang nangawas kanyak. Kunak laki, di na maturog at tulaangan inton Christmas. Ay, thank you. Naimbagbay kan ka? Tada nagawis kan ka, Mari. Ngam siya, awan a talaga. Anya? Maturog aklangan into no Christmas. Anya ngay nga rod. Sigagit na mat kumare. Kat umay kanto ay jayan da Gina. Magigidan kanto kanya akon. Ay na, nakababain mo't ano mapanak. Kat saan mo't nga iso tinangawis kanyak. Si kamot. Anya, kalakit din na ya. Ala, di ka matanagan. Tay bagagtumang keng kuana nga iso timangawis keng doon bigat. Ay, nasaya at no kasta kumare. Umayak ka talaga no iso timangawis kanyak punak tumat. Anya lakit din na ya. Nulakit di awan ti aramidan na ijay balayda, ay kat ayabam. Are you sure? Unman, kumare. Anya lakit din aya. O sige, tay bagaken kuan inton malem. Tao may ngarod no bigan. Una, ngam ibagam nga umay tulaangan iti malam, ta nakababain mo't no kadwata nga agluto. Umay tulatan no pinnangan. Nagswerte mo't na Mariano kasta. Ala, kabailan ta adata laang ti agluto. Anya lakit din aya. Sa bagay mo't kiti, ah. Ala, ibagak tungarod nga umayton kalpasan di pa nagluto ta. Anya, kasta timbaga ni Kumari Gina kan ka? Wen kumare, isang kalpasan ti pa nagluto minton bigat. Teksan kanto to may kahwan. Agyaman nak, tadamot lang tinangayab kanyak. Adamot lang ti paki-Christmas party ak. Sa anak ang maturog, anak ka nga. Ay, wen kumare, ado tilutuan minton bigat. Kastay? Ala ah. Won, kumari umayak nga umay. Iso pa nga asim ah, tas saan mo aliplipatan nga agtext kanya? Sure, kumare! Anya, inawis mo mo't ni Maria ko na manakaw. Winanang, tanako na ngamin ni Bading nga awan kanumot ti handa da iji balayda. Kasi mo't Ay katun Ayun gayam, ang mga numalipatam nga awisan nila kay Ustang. Ayun gayam nanang, sigurado nga awan kadwa na ita a Christmas iji balay na. Wun nga raw, iso amapan mo awisan, tapno umay to dito'y balay. Adumot tilutun nyo kin ni Bading, iso nga ayabamawn, ad-adaw naragragsa. Una nang, mapanak iji balay na inton madamdama, agdigo sa klabiit, innakmatan. Ay na, agyaman ak unay, tay may ka anangawis kanyak balasang kaw. Awan anyaman na tata. Kunak laki din no maturog ak lang intong Christmas. Saan atata? Umay kay to iji balay, tadamot ti basit apag sasangwan tayo. Way, balasang kaw, umayak nga umay. Agyaman nak tata, urayon da kay to iji balay.
Apegas lasaan ka amakaid na si Maria. Tayak akasla kala trompo. Abaya, Or-orayak nga ro di text ni Bading. Di mo't lag-textan. anya. Nakadigos akon. Kan nakasukat akon iti pang malakasan akawas. Ngam awan mo't tanti or-orayak at text na. Noin nakon nga ta, wanoan niya. Ay, mapan ka manin makipalanit. Pangaasim adi, kasaan ka amang ibabain manan ijay niya. Siyak nga asawam ti mababay ni tigas tang hararamidam. Mawatam. Anya? Apay akas tamot ti bagbagam. Katawan mo tiyar aramidak tunggal ada papapanakapaskan. Unay kan? Anya nga awan, amok dad aramid mo Maria. Anya lakid din na Iso apang ngaasim ko nakamalan na. Mangan ka, uston. Oh, ni Bading tinag-text. Inakon. Suman na kalat pa di tanong kayat mo, Dario. Ay, nagpaspas ka mat na nakadanon dito, Maria. Ha? Ay, katuwan, adi. Apay kapoy. Ay, naka. Kasla, 1 minute lang, di na palambas. Manipod nagtesakin ka. Adaka na dakos. Katuloy tayak pa yung nakadigos ka nakabalas. Text mo lang, tururaya ka niya. Kasta iya. Ala Kat, inkamutan mga alay ti plantom. Tamanggaw ka man tinitikan na. Umay ka dito, tagsangot amangan. Wan kumare, mabit lang ha? Ay na, nasaya at maantay may ka, kumare. Ha? Ay, wan kumare. Apay kit din nasaan? Mala, ado ti makan iti kusina. Umay kan, tamanggao ka iti kanam. Apaw, nagadumatan dahil iyawid mo, kumare. Ayaw. Tagtagari. Basit lang daytoy. Unay ka na ya. Anya? Mangyawid ako, tadumat. Sayang lang maawan timangan. Sayang mat na mabanglas. Nakababay na talaga. Kahit kailan, sayang ipagbagam, katadupay lang timangmangan. Ay, Ha? ala, iyawid mo na dito, saganam. Tap nga pumano kan dito eh. Nakababay ka na kiti. Bisita ni Kumari Gina dahil tayo nalamid mo. Ay, naku! Ay, magalumatan na tayo nyawid mo si Maria. Katuan, adi. Apay kapoy. Anya? Urasan anananam ti pan nakaluto na ay kat nang yawid aklata ah. Anya? Lang iyawid ka lang arodan. Ngum kastapay lang, di bagbagam. Ay unay ka matayin. Katwamat. Saan anaimas ti pan nakaluto na? Ay, diyak amukan ka, Maria. Awan, nagalas sa talaga tugalim. Kita man da ito'y salad da. Agasam man. Adda ayamot ti kastoy asalad. Adda sabaw na. Ay, makapaalagkit di ah. Anya? Kan kita am da ito'y spaghetti da. Sabsabalit ti kulay na. Kasla, agpupugrot nga anemic nga spaghetti. Langyawid ka pa lang. Kanapan ka pa lang nakipangan no uyaw mo't lagayam. Di ka agyaman ta inawis da ka, salpag. Pagyamanak mo, tatay nawis dak. Ngamday to'y handada. Saan anaimas? Kundi awis mo't day di ajina. Anya? Una yan, Maria. Nakipangan ka lang arudan. Ngam, uyawang pa ilang di pa nakaluto ti makan. Katado pa tinyawid mo, aya. Hey. Kasanumat nga men. Kundi awis pa'y. Nga umayak maki-Christmas party ka dakwada. Ngam kasday mo ti pan nakaluto ti makan nga ipasango da. Anya? Katusto lang mating kastami nagluto Anya usto lang nga ibagbagamat. Ito pa'y salad da. Kada sabaw na. Oho. Kanjay pansit, kurang ti karnina. Kanjay spaghetti, kasla animic tapuraw mo ti kulay na. Makapaulag at talaga. Ay, unay ka na babae. Nakauyaw ka. Mabit na. Anya ti bagbagam nga spaghetti. Kitawa mo inluto na yung spaghetti. Ha?
Aguyaw ka lang nga roden. Di mo pa ammo ti bagbagam nga. Ipadlaw mo lang awan amamom. So puraw ta saan nga spaghetti dayjay. Lasanya dayjay. Hay nako. Anya? Si kakit di ati makaparlek. Aguyaw ka. Ngam saan mo manggayam nga ammo ti bagbagam. Ay, una yun, Dayja Maria. Iso lang nga rudan ti may dito'y anakipangan. Ngam isukit din at da ibagbagana. Ha? Anyat kayat yung asawa nanang. Kano na pan na bagbaga iti tattao. Asaan kano anananam ti pan nakaluto dagitikin nan tayo idi Christmas. Anya? Sana katkatawaan. Ay, ti awanan ba in a babae? Ay, una yan ni Kumari Mariaya. Naku na napay kanaw, akong di awis ka, ngam saan mo't anaimas tinlutong. Imbaga na dayta? Wana nakaw, indanon damot la kanyak. Ay, ti awanan ba in a babae? Nasaya at ti panangawis ko kankwana, taamok nga awan lutwan na. Ngam kastagayam ti bagbaga na, ha? Paiman, baya mo na nakaw. Agsaysayang kalaang iti oras kadagiti awan kwinkwintana at tao. Let them talk behind you. Give love on Christmas. Ay, unak lakit din no san pa ti manong keng katimbagbaga Dayja Maria. Ngam ne, among magayaman. Amukon, kumare, taindanon damat lakin ni nanang. Iso nga imbaga namat kanya. Paspasin siya amon Dayja ako marita. Adan sa talaga titililing na. Amok mat kitag pasensya no maminsan. Ngam no kas jay nga iso lang arudan ti may nakipangan. Iso pa'y gayam dad ay bagbagana. Wen nga rod. Into New Year, aglechon kamin to ijibalay. Umay kanto kumari ngampang nga asim, ta saan mo kuman ngaw awisan da babae. Ang mga numatungpak iti agsin numbangir na wanan baing. Lechon ko naman. Wen ako mare, umaya ka talaga. Kanwan, saan ko awisan ni Maria? Never! Anya lakit din aya. Angaw ko la dayjay, si kakit di mo. Aho, anya nga angaw ng ibagbagam mat. Oras sino mat akat makaungat iti kasjay ng ibagbagam. Ay, una yan. Si kalangarod nga minan tinakabasol, kat naturay ka tamat. Anya nga ita, agpalityon na kano into New Year, ngam sanda kan nga wisen, kapo itinalpas ngayon sa usawang mo asalpag ka. Anya? Agpalechon da? Ay, umayak ka. Lechon ko naman, George. Anya? Hapay? Saan ka amabain kini Gina? Kan iti inana itim bagbagam iti tattao? Angaw ko la dayjay ko naktumot. Hay! Tsakla mo kan ka Maria. Talagang sang adat tililing mo. Saan mo nga ammo tim bagbagam? Anya? Iso nga into New Year, no awan ti handa, maturog kalatan ha. Mangan kantulaangan iti lechon akarag, iti tagtagainip mo. Anya kalakit din aya kumari. Angaw ko la dayjay ko naktumot. Di nakman bigbigatan si Kamaria. Di ka laagbain. Sika ti may dito'y balay mi anakipangan. Samo ibagbaga iti tattao asaan anaimas ti pan nakaluto dagiti makan? Kumare. Imbagampay ka no akas la anemic jay spaghetti mi. Kat awan mo ti spaghetti nga inluto mi. For your information, lasanya day jay tapno amom. Ha? Aguyaw ka, ngam di mo amo ti bagbagam, no di ka katdanga, salbag ka. Ala, aklo na kun anak kabaso lakkan ka kumari. Ang pang-aasim mat awisan nak, nagpalitson kayo into no New Year. Ay saan? Never! Makawawis mat kan ka.
Maturog kalatan ijay balayo no awan ti handam, tawan serserbim nga awisan. Ha? Nagalas ti ugalim, si kaman pa'y ti kasta. Naki-Christmas party ka, sakit ado pa'y ti inyawid mo. Kandi mo pa'y insubli dagiti tupperware anang kargaan. Ngam agoy uyaw kakit din. Anya lakit din aya. Kumare. Aglinipatan nga kumare. Awan ti kumare akasken ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Tatang, nagado a karpintero ang balin nyo nga alaan. Day tapay lang mo't adoming tinalayo. Neg, di yo amo ay analayng akarpintiro ni Domeng. Nagadal day tayo tagmartilyo kas kada agragade. Makaparurod nga rod. Nagposkol tiro pa na. Apay aya, anuan na ka ni Domeng. Basta. Sukatan nyo day ta karpintero, tatang. Agbiruak iti kasukat na. Pagbiro kam ngay, kag nagnina ti singer dagiti daduma karpintero. Anya ti kayat mo, matarimaan na ti balayaw, wano saan, Laos. Anya ti makunang buseng. Mabalinta ka din nga agsimintaw. Nagpintasin na talaga ni Los. Saan ang makauma aming mingmingan di kaslang hilaro pa na? Buseng, kasarsarita ka. Ay, nagpintas. Ha? Kasarsarita na kaya? Damdamagak no mabalintan nga agsimintaw. Sa bali mo titurong dagiti matam. Kititag nga rod ni Los. Kuskusilapan na kalangaro din. Mingmingmingan pa ilaan nga may. Isimak nga rod. Tapno madlaw na ti ayat ko kenkwa na, Pards. Perming isnabon na ka, Chip. Hay, Los. Kaano nga ta ama ibagak ti ayat ko ken ka? Los, ay napo. Ay na, nabsugak, buseng. Talaga gaya pa na imas nga gluto ni Los, ah. Los ng buhay ko. Anya ti kunak? Kunak, ayatin ka. Anya? I love you, kunak. Lablabidam. Tumakdar kayo dito lamisan. Takalon kunak di tananganan nyo. Boss, tumakder ka ka na. Agore ka pa'y mat, mabaling nga agpalpa kami pa'y Los, my love. Di naman awagan itilab si kadoming, ah? Nagungot ka matay. Itapay laang busted kan. Buseng, sa baali mo na ito marmartilyon. Bayam, tapno maabutan. Nasakit sa amat tinakan mo dyan, bagaking ka ni Los. Jackson kaya tagbiag bare. Ay, di mo ko na inday ta, buseng. Binastid na kong kahit Jack pa'y na ibagbagat at ko keng kwa na. Naglay nga talaga ni Domeng ang karpintero. Bili baking wana. Bilib ka launa iti dayjay at tao, tatang. Malaksain ta saan anangin at isingir na. Pulido pa iti trabaho na. Isong na talaga ti manglib pa sa mga tarimaan na iti balay tayo. Hay. Kaya't yu asawan, mabayag pa dito dayjay adoming. Ikaw na. Lupasin na nga rin at tarimaan ay. Ay, kagurgurak man dayjay at tao. Ya po, anya ti basol na king ka. Kumanigday. Tunggal kumita kan ko na, kiday a kiday. Si Kagi, di mo at kursunada na kasiguro ah. Man ano kumama baro mo ni Dumeng?
Ay, never! Jak la kayat da di a tao. Pakpakawan. Ay na, saan ka di akas ta anak ko? Tama nga no isuntuki di ti makatuluyam. Ay natatang agbakbakot aklaangan abalasang no bilang laang. Ipatpatarimaan nyo gayam day tabalayo, Los. Wan, tagtagtad kandaan nga minan. Dakkel mo't ati magastos yun din, ha? Naglonak nga rodan. Tapno maipatarimaan min. Nalaing di agar arami da. Engineer ka din. Anya nga engineer nga ibagbagamot. Karpintero laang. Aya, nagmayat ti trabaho na. Amamom ni Domeng. Ah? Aywan ah. Amamo, katno ka aruba mi. Iso ti inala ni tatang ko. Nalaing ka nung amin. Katwan, ado ti mga alalakan kwa na. Ngampilpil yan na ti pagtrabahuan na. Kat swerte yo ah. Tana pagtrabaho yo dito balay yo. Iso, iti agpili. Wen, nalaing ngamin. Kan talaga anagadal. Kagurgurak man. Apay nga eh. Kasano? Kanayon ni agpasakid. Anya ti paspasagid na. Damagang pailang man. Ah? Agar-aram kan ka. Ay, diyak kaya tayo diya tao. Apay adi mo kaya't kat naggagat. Ang corny niya. Sumgar amin adot-dot ko no kas di nga agsasaw. Gaganga iti agayat ah. Yibkas na tirik nanakan ka. Binasted kon ah. Angam sige hata ah. Kasla kay kayat nakit nga agtrabaho diti balay. Wina, takanayon nakamakita. Uy, adagayang Prince Charming mo ah. Pagtala ka man? Uy, barupay ni Doming. Saan ka madanagan? Tatalagang awan sangabit na day dyan. Nalpasan na natarimaan da ito sa alas, barap. Anya ti makunam tatang ay stay tatagaya. Kahit ko talaga ti trabahom Domeng. Awan makunak. Agyaman ak ano wasta tata. Kigdawag ano mabalain. Isarunom at tarimaanin data kusina. Ay ko na. Saan ako nagbiro kita sa bali a karpintiraw. Tas ikalaangin ti manglepas amin. Nagmayaran no wasta tata. Saan ka madanagan? Talibre amin dito balay. Libre ti kaninyaw, libre ti merindayaw. Tata. Mabaling ka tingag kid daw keng ka. Anya day tabaraw. Kuha nga minggat. Ituloy mo nga iba ka Domeng. Nilos, tata. Agayatak kinilos. Agayat ka kinilos. Kano ba abalasang daytan? Kan may sa, naungit dayta nga anak kau. Awan ti makaiturin nga umasinag kinkwana, gapu itik kinasuplada na. Oray atatang. Basta agayatak keng kuara. At da iba kakin ka sikritaw. Anya day tata. Amaw, no anya ti paborito ni Los Asidaan. Rabong. Rabong? Day talang? Ado buwan na, idingding na. Ado ti pangaramidan na iti rabong. Ay ka, iyala ay ti rabong nga inaldaw, tata. Makamuka namang diskarte baraw. Basta imbakakin ka ti paborito na. Agyamanak, tata. Saan ko magkanta kontraan? No sikat ti kayatin na. Naragsakak, ano sikat agbalin amanugang ko? Domeng! Nasurot ti kayat ko ako sina tatang. Kunakait ang magusto alam. Nalawa, kan nalinis akitaan. Ni Domeng, tinangaramin iti kasta. Ta nagsarita kayon sama kanaw. Nagsarita? Iti uray kaano man, jak pulos kinas kasarita dahi a tao, tatang. Sinurot na laing kanaw, ti kayat mo nga style ti kusina. Adaya mo timbagbagakan kwa na. Agin indistorya kayon sama, ajak amo ah. Ni tatang mat.
Tila ibagbagayo. Sa bagay, awan na kas na, no, kinawatan kayo. Pagsardangan yun ang pagtrabahon da di adoming. Tamang kita kayo iti kasukat na akarpintero. Apay ngay, Mart. Kaulbur magayam. Tila ibagbaga na kada kayo. Nagsarsarita kami aya iti dayjay a tao. Di lagbain. Boseng, ada mga glot-loto ni Los ija kusina. Uy nga raw, Uray lagsala-sala na naragsak sa asigak sa anya ti panagkunaw. Ay kit si Kaman, Boseng. No pagsasawan na kuno si patin na, makamulitan. Saan kamot amatay no pagsasawan na ka, kin sipatin na ka, Boseng. Sige nga raw, tasigak kasalita. Sige, Boseng, daklang nito yung buya ka na kayaw. Ang siyempre, yak ipadpadlaw. Pasimpliak lang. Los, umayak man. Apa niya da ka dito'y doming? Ingkay di trabaho? Kahit mo ti rabong, Ha? kahit mo ta itakawan ka. Umadayo ka? Nagdakasan ti panunot mo? Anya kalakit dinaya, Los. Uray sa nga sako arabong, kabailak at akawin, tapno ayatin naklaang Los. Boseng, ilaylayat na magking kanya aklo nga igam na. Nakita mo? Kauwan, Boseng, imbag tapi manaw ka. Kay ilaylayat na king kanya binagka na palanggana nga naginawan na. Dandaninan insabwag king ka. Tuplada talaga siya. Apay niya timbagam king kuanaya. Imbaga ati ayat ko. Bilibag king ka, Boseng Nagturid ka talaga. Gagangay tagar aram abarua. Aho, no siyak. Jak maiturid nga ramidin na ita. Bartagan nagbaya, tapno maiturid ko agaram ti sangwanan iti balasang. Paray, adaman damaga king ka. Anya na ita, Boseng? Ado pa ka titirabong nila kay Pidring. Ne, apa na damag mo dita, paray? Mapana mang agtakaw. Ay, madia. Naunga na di alakay, Boseng. Kumamat iti badang. Nasaya at mat no sumardangan agtrabaho day di adoming. Tatalaga kagurgura. Nagpakada kanya, adda ka no aramidin na, iso asanda simbrek itay di kadwana. Kunak man ang inikat yun, tatang. Apay ko mga ikatay, kalpasan di kutsina, tarimaanin na payaban niyaw. Amin mo't laangan. Birok-biro ka magayam, Saan ko abirbirokan? Ay, nambarak mo tamang birbirokan ko na. Sumrek ka na, itong bigat. Ay, uray saanan. Jack kaya't ang makita tirupa na. Oh, apay nakatakder ka di tari daw ti kusina mi At ang amin ipapaitid king ka ni Boseng ko, ading. Ni Domeng? Wine. Atoy. Nakasako mat dayta. Anya dayta? Sangasako arabong, ading. Talagang intakawan na ka itirabaw. Anya? Ay, di la mabainan? Dito'y mo amarik na ti kinapudno ti panagaya na king ka. Nagtakaw para king ka. Agasam dat. Kahit amam na niya tinaramid ni Mang Pidring ni Doming ang natiliwan na nagtakaw itirabong na. Anya tinaramid na kankwana? Kinama na iti badang. Anya? Kat, kumusta ni Doming ngay? Ay, 50-50 nga ron ni Doming. Anya? Ay, lumatay. Konsensyak pa eh. Ayan na, tamaban ko bisitaan. Tatang,
Mapandabisitaan ni Doming. 50-50 magkanon tibiyag na. Anya, apay, anya tinapasabak. Nagtakaw ngamin itirabong tatang. Alain tan tatang, amang ano saan tan amaabutan anabiyag. Ay sus, sapay saan pa'y anatarimaan dati banyaw? Saan pa'y magkumaang nga matay? Tatang, nakakidamot ni Doming anak kaida dito'y papag ti balayda. Makasaupay nga ta. Agang angos pa'y nga ta. Dumawat ka ni ti pamakawan kinkwana. Dagiti basol mo, dagiti sawsawang mo, ang nagmamadi abalikas. Mangag na nga ta, tatang. Padasem Doming, Putputam ti ima na. Tapno putputan na mo, isong-tisungbat na. Kaya nasawin, mangag na pa'y dagiti ipagam, alan. un tatang. Doming, sorry ka dagiti na ibagbagakan ka idi Di na ko maalalyaan. Tamabutong ti alalya. Sige, agsaw ka lang. No agbyag ka pa'y kuma, sungbatan kan itiwon, kat agkasaratan. Anyangay kat, matay ka matang. Magkuna amatayak. Nay, bimbaringkwas ka mailatan Doming. Kung ano sang ka nga gang angas. Nangag na timbagak tatang. Ag-asawatan at agos-los. Hey, nagalistaw. Nalaki din. At dan manugang ko analay nga karpintero. Domeng, mabalin at aramaanam tupay siya kasilyas may. Kan iraman mo matandi ka trik abarbar babaraw. Ay, wan tata. Day talaga ayam. Nalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.